Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Hallelujah. O kaning gabi na mga igsoon, o sa napod kahigayon na lang sa tua, nga makatuon ta sa pulong sa tong buhing nga Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. O before ta magtuon sa pulong sa Diyos, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Do you believe the church? Amen. Praise God. Karong gabi yun ng mga igsoon, dili ta magalangan ato ta sa ato ang pulong atong pagkatun-an karon o ang ato ang foundation text atong pagkakuhaon diha sa Hebrehanon chapter 13 verse 6 to 9. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa magmaiso kita sa pag-ingon. Ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Busa dili ako mahadlok unsa may mahimo sa tawo kanako. Hunahunaan ninyo ang inyong mga tigdumala nga nagtudlo kanyo sa pulong sa Dios. Palandunga ang ilang pagkinabuhi ug pagkamatay nga nagatuo sa Dios. Awatan ninyo ang ilang pagtuo. Si Jesucristo dili kayod mausab. Siya mao gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Ayaw ka mo pagpadala sa nakalain-lain nga mapagtulunan nga lahi sa kamatukuran nga inyong nadawat. Mas maayo nga lig-unon nato ang atong pagtuo pinaagi sa tabang sa Dios ug dili sa pagsunod sa mga tulumanon bahin sa mga pagkaon. Wala gayo kaayuhan nga makuha ang nagasunod ni ana nga mga tulumanon. Magaampo ta sa pulong. Amahan mga langit nun, mapasalamatan kami niining matahong nga kagabiyon. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag sa amoa sa among pagtuon karon sa imong pulong. Salamat ikaw magapataliwala, Holy Spirit ang makagina-acknowledge sa among kinabuhi. Ikaw ang magapataliwala ning tanan, ikaw ang magapadayag kung unsa ang mga tinago diha sa kalangitan. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gisalig diha kanimo ang tanan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, atong hisgutan ang pulong sa Dios, atong tun-an ang pulong sa Dios. O nga atong tema nga nagingon, ang kahadlok kadaugan ni Satanas. Praise God. Sa mga panghitabo karon sa kalibutan, ilabi na ang nahitabo sa Israel ug sa Palestine, makaingon ka ba nga katabusan na ni Lord? Mao na ba ni ang imong gisulat sa Biblia? Nibati ba ka og kahadlok o mibati ka og kalipay? Unsa ba ang imong gibati karon? Siguro nahadlok ka kay dili pa sigurado ang imong kaluwasan tungod kay kung basihan nimo ang imong kinabuhi, basihan nimo ang binuhatan, tan-awon nimo ang imong mga binuhatan, mura ba dili ka ngayan tungod kay wala man nimo gitan-aw diha sa finished work ni Jesus? O nalipay ka tungod kay nagakahitabo na ang nasulat sa Biblia ug mao na ni ang panahon nga hapit na mobalik si Kristo. Igsoon, ang ngayon atong hibaluan ug siguraduhon ang atong kinabuhi. Kay lisod kayo, ilabi na sa panahon karon nga daghan na ang nagakahitabo ug wala kita masayod kung unsa ang sangputanan niini. Base nagduha-duha pa ka sa imong kaluwasan. Igsoon, isalig ang tanan kang Kristo. Tungod kay siya ang kasiguruhan sa tanan. Siya ang siguro sa atong kaluwasan. Tungod kay mahal kay kaniya o gipili kaniya, wala pa buhata ang kalibutan. Nahibalo ba ka kung unsa ang imong gikinahanglan karon? Aron maglig-on ka ug magkaroon ka og kasiguruhan sa kinabuhi. Igsoon, wala nay lain nga imong gikinahanglan kundili si Kristo lang. Kaya ang Acts or Binuhatan chapter 20 verse 32 ang pulong sa Dios nagaingon, ayan siya, ug karon itugyan ko kamo sa Dios ug sa iyang pulong. Ang pulong mahitungod sa iyang grasya,
nga makapalig-on sa inyong pagtuo, makahatag kaninyo sa tanan nga kaayuhan nga gitagana alang sa tanan nga gihimo niyang mga anak. Ikson sa atong kinabuhi karon, kung wala ang grasya sa Dios, kung wala si Kristo, wala gyud tay kapaingnan. Dili malig-on ang atong pagtuo, dili masaligan kung unsa ang imong gibutang nga pagsalig. Kung halimbawa gibutang nimo sa tao igsoon, dili gyud na siya magpulos, tungod kay walay lain nga makahatag ka nato kusog kung dili ang grasya lang sa Dios nga giingon niya din nga may makahatag ka nato kusog, makabarugta nga lig-on og makatabang og makadawatag mga kaayuhan nga iyang giandam alang kanimo o kanako kay iyang gihimong mga anak. Praise God. Hallelujah. Ang Dios ang naghimo kanimo nga mahimo kang iyang anak. Dili tungod kay buutan ka, dili tungod kay daghan kang tabangan, dili tungod kay maalamon ka. Kini tungod kay ang Dios ang naghimo og nagpili kanimo. Pusa dili kita angayan nga mahadlok. Sa imong kinabuhi karon igsoon, dili ka angayan nga mabalaka o mahadlok, tungod kay ang Dios uban man kanato. Og unsa man ang ginadlasig sa pulong sa Dios alang kanatong iya mga katawhan. Kung atong basahon ang Isaiah chapter 51 verse 4, ang bakta si 6 to 8 sa 12 to 14 and 18, ang pulong sa Dios nagaingon siya. Siya pamati kamo kanako o katawhan ko. Patalinghugin ninyo ako o nasod ko. Ipadayag ko ang akong kasuguan o ang akong katarong ug kaangayan. Muhatag o kahayag sa mga nasod. Ingon ang pulong sa Dios, patalinghugan nato siya, ato siyang paminahon kung unsa ang iyang mga kasuguan sa atong kinabuhi, kung unsa ang mga kagustuhan sa Dios sa atong kinabuhi, o maghatag siya katarong o kaangayan o kahayag sa atong pamilya, sa atong palibot, sa atong lipunan nga atong gipuy-an. Sa tanang mga butang, ingon siya, verse 6, tanawan ninyo ang kalangitan ug ang kalibutan, mawala ang kalangitan sama sa aso, mugabok ang kalibutan sama sa panapton, mga matay ang lumulupyo niini sama sa gagmayng mananap nga nagalupad. Apan ang kaluwasan ug kadaugan nga ihatag ko magapadayon sa walay katapusan. Ang kaluwasan igsoon ug ang kadaugan ato nang maangkon, ato nang masinatian sa diha nga maminaw ta kung unsa ang gusto nga ipabuhat sa Dios sa atong mga kinabuhi, sa diha nga ato siyang sundon, sa diha nga ato siyang saligan, tuuhan sa tibok natong kinabuhi. Ang tanang pagsalig atong ihatag sa iha igsoon, ang kaluwasan imo nang masinatian, imo nang madawat ug ang kinabuhi nga walay katapusan imo nang maangkon igsoon. In verse 7, siya pamatian ninyo ako, kamo nga nasayod kung unsa ang husto ug nagatuman sa akong kasuguan. Ayaw kamo kahadlok sa mga pagsaway ug pagpakaulaw sa mga tao kaninyo. Kay may sama sila sa panapton nga kutkuton sa mga gagmayng mananap. Apan ang kadaugan ug kaluwasan nga akong ihatag magapadayon sa walay katapusan. Ingon siya, dili kita magpadla sa bisan unsang mga pagdaot, paghadlok sa kaaway, sa imong mga silingan sa mga taong naglagot kanimo, kahit wala kay gibuhat nga dautan sa iyan at di gyud maiwasan igsoon sa palibot nato karon sa mga katawhan sa kalibutan. Bisan grabe na nimong buhat og maayo, apan ang ilahang pangitaon sa imo mali lang. Ingon siya, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo pakawala o paglaom, kay ang kaluwasan ug ang kadaugan nga gikan sa atong buhing nga Dios ihatag niya kanimo. Ihatag niya kini nga kadaugan ug magpadayon kini sa walay katapusan. In verse 12, ingon siya, mitubag ang Ginoo, ako mao ang nagdasig kaninyo, busa nganong mahadlok man kamo sa mga taong mamatay ra sa sama sa sagbot. Nalimot na ba kamo nga ako ang naghimo kaninyo? Ako ang nagbukhad sa kalangitan ug nagbutang sa mga patukuranan sa kalibutan? Nganong nagakinabuhi kamo nga kanunang may kahadlok sa kasugo sa mga naglutos ug buot mulaglag kaninyo? Ang ilang kasakod dili na makaunsa kaninyo. Ingon sa igsoon, sa mga panghitabo karon base na kay kahadlokan sa imong kinabuhi nga ng pulong sa Dios. Ayaw kahadloki, ayaw kahadluki ka ng mga butanga kan gihadlukan sa kalibutan karon, tungod kay
kontrolado sa Dios ang tanan. Siya ang nasayod sa imong kinabuhi, siya ang nasayod sa imong ugma, siya ang nasayod sa imong pamilya, siya ang nasayod sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa tanang source nimo sa income. Ang Dios ang nasayod ni anang tanan, ug siya ang nagkontrolan ni anang tanan. Nasayod ang Dios ni anang tanan. Igsoon busa, dili kita angay mahadlok o mabalaka sa bisan unsa mga problema, mga sitwasyon nga nagakahitabo sa kalibutan karon igsoon, tungod kay ang Dios nasayod niya anang tanan. Praise God. Sa dili madugay buhian ang mga binihag, dili sila mamatay sa bilingguan kanila, ni mawad-an og pagkaon. Walay usa sa imong katawhan nga makaaga kanimo, walay usa kanila nga makatabang kanimo. Kung imong tan-awon diri igsoon, kung magsalig ka sa mga tao ning kalibutan na pag moabot na ang mga pagsulay, mga kasiyartian sa kinabuhi, ingon ang pulong sa Dios, walay makatabang kanimo, walay makaaga kanimo, except lang ang Dios nga imong gialagaran. Kung walay lain kundi si Kristo lang, ang Dios lang nga nagtawag kanimo gikan sa kangitngit padulong ngadto sa kahayag. Busa igsoon, dili ta ngayan nga mahadlok, tungod kay ang kahadlok maoy kadaugan ni Satanas, ug ang Dios wala maghatag sa kanato sa espiritu sa kahadlok, kundili espiritu sa kaisog, sa pagsagubang, sa tanang butang, sa tanang kasinatian din sa kalibutan. Kaya ang 2 Timothy chapter 1 verse 7 ang pulong sa Dios nagaingon, kaya ang Dios wala maghatag kanato sa iyang espiritu aron maulaw kita o mahadlok sa pag-atubang sa mga tao, kundili aron sa paglik-on kanato og pagtabang nga mahigugma kita sa uban ug makapugong sa atong kaugalingon. Igsoon, ang Dios dili wala siya nagahatag og espiritu sa kahadlok sa iyang mga pinili, espiritu sa kahadlok sa iyang mga katawhan, kundili ang iyang gihatag alang kanimo igsoon nga iyang pinili, iyang gihigugma, espiritu sa kaisog alang sa pagsagubang, pag-atubang sa mga tao o pag-atubang sa mga kasinatian, mga problema, kawad-on, mga panghitabo sa kalibutan nga nagakahitabo karon mga igsoon. Ang Dios ang mutabang sa atoa, ang Dios ang hatag sa ato kusog nga mahigugma ta sa uban. Ang Dios ang magahatag sa ato kusog nga mahimutang makapugong sa atong kaugalingon igsoon. Kining mga paghitabo sa atong kinabuhi karon igsoon nga matingala kasi imong kinabuhi, nganong naay mga panahon nga mapugnan nimo ang imong kaugalingon. Nganong adunay mga panahon nga ganahan ka mohatag, nganong adunay mga panahon nga mobati kay paghigugma sa mga tao, especially sa mga tauhan sa Dios, tungod kay ang Dios ang naghatag sa imong kusog. Ang Dios ang naghatag sa imong espiritu nga mahigugmaon, mapinuglanon sa kaugalingon, espiritu nga kanunay nagatudlo ug nagadasig kanato mga igsoon. Hallelujah. Dili ta angay nga mahadlok tungod kay sa unang pagtugot o pagsalig nimo sa Dios nga magapamuhat diha kanimo, ang Dios nagatubag na kanimo. Usahay dili pa nimo mapansin ang katubagan sa Dios, tungod kay aduna pay nagababag niini, apan sigurado na nga ang imong mga pag-ampo o pagsalig kaniya adunay katubagan. Igsoon sa diha nga mosalig ka sa Ginoo sa taliwala sa mga problema nga imong nasinatian karon, sa diha nga moduol ka sa Ginoo igsoon. Imuhang gitugutan ang Dios sa maong mga hitabo nga siya ang magdumala, maghari sa imuha, diha nimo makita igsoon nga makaangkon kag katubagan. Naay siguradong katubagan, usahay lang maulahi tungod kay si Satanas, mao mo ginibuhat ni Satanas nga mobabag sa mga tubag sa imong mga pag-ampo. Siya ang magsamok-samok aron madugay ang mga blessings nga imong gipangayo. Siya ang magsamok-samok nganong madugay ang kaayuhan nga imong gipangayo sa Dios. Siya ang magbabag nganong madugay ang pabor ug ang opportunity sa imong kinabuhi mga igsoon. Apan padayon lang sa pag-ampo, kay kung imong tan-awon ang Daniel chapter 10 verse 12 to 13, ang pulong sa Dios nagaingon, unya maingon siya, Daniel, ayaw kahadlok, kay sa unang adlaw pa lang nga nagpaubos ka sa imong Dios ug nagtinguha nga imong masabtan ang mga pananawon, gidungog na ang imong pag-ampo. Mihanhi ako dinhi agig tubag sa imong pag-ampo. Ugali lang, kay wala dayon ako makaabot dinhi tungod kay sulod sa 21 ka adlaw gibabagan ako sa pangulo sa gingharian sa Persia. Maayo na lang gani kay gitabangan ako ni Miguel nga usa sa mga pangulo sa mga anghel, tungod kay ako lang ang nakigira batok sa pangulo sa Persia. Igsoon, mingon ka sa imong kinabuhi nga Lord, dugay naman ko si pangayo ani Lord. Ang kaayuhan, mga panalangin,
pabor, nangayon ako sa mo kaalam Lord, pero nganong wala pa man hangtod karon. Ikson, kung imong tan-awon ang Daniel, kailangan ta muhulat mo paabot tungod kay si Satanas naningkamot nga dili maimong maangkon, dili nimo masinatian ang kamaayo sa Dios, mo nang babagan na niya apan ang imong pag-ampo igsoon sa una pa lang sa pagtugot nimo sa Dios, ang Dios na nagatubag ni anang tanan. Atong paabuton, atong hulaton ang insakto nga panahon nga kana nga mga panalangin moabot sa atong mga kinabuhi. Amen. Praise God. Ang kahadlok, kung imong tanawon igsoon, mo'y usa ka butang nga kailangan tanggalon sa atoang kasing-kasing ugo na una. Nga naman, tungod kay mao kini ang hinungdan nga dili makapamuhat ang Dios sa tuang kinabuhi. O ang kahadlok, mo'y hinagiban ni Satanas aron siya makapamuhat sa imong kinabuhi. Sama kang Job. Grabe ang iyang kahadlok alang sa iyang pamilya. Sa sobra niyang kahadlok na makasala ang iyang pamilya og mawala, kanunay siya nagahalad sa Dios og halad alang sa sala. Tungod niini nahitabo ang iyang gikahadlokan. Kay igsoon ang kinabuhi ni Job, igsoon grabe gid siya ka og sa kuan pa kada gamay niyang sala nagahalad siya, halad offering, sin offering para sa Dios. Kay dili siya gusto nga inigbalik sa amahan, dili maluwas ang iyang mga anak basin unya o unsay danghatan. Mo nang tungod sa iyang kahadlok, kada adlaw siya naghalad sa Dios og sin offering para pagprotekta sa iyang mga anak. Apan igsoon, kung unsa to iyang gikahadlukan nga mawala ang iyang mga anak, mawala ang tanan nga naa sa iya igsoon, mao'y nagakahitabo. Kay kung imong tan-awon ang Job chapter 3 verse 25, ang pulong sa Dios nagaingon. Ingon si Job siya, nahitabo kanako ang akong gikahadlukan. Nahitabo kaniya igsoon kung unsa imong gikahadlukan, grabe gid imong kahadlok anang mahitabo sa imong kinabuhi, igsoon mahitabo gid na kay murag diha nakapokus sa imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna. Munang kung imong tan-awon diri igsoon, kung adunay may mga butang nga imong gikahadlukan, isalig sa Ginoo. Isalig ngadto kaniya kay siya ang mas nahibalo kung unsa ang maayo alang kanimo. Siya ang kontrolado sa tinhan. Mo na isalig ganha kaniya. Ayaw ibutang sa imong kasing-kasing usa imong hunahuna nga kana magakahitabo diha sa imo. Tungod kay sa diha imo nang tuuhan igsoon, sa diha imo nang kahadlukan igsoon, mo na ang hinagiban ni Satanas nga makapamuhat siya sa imong kinasuluran, makapamuhat siya sa imong kinabuhi. Og ang kahadlok igsoon, mo na usa ka hinagiban nga dili makapamuhat ang Dios sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Kung imo usab tan-awon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, iyang gipakita sa tua ang iyang makasinatian kung unsa ang iyang naagian ug ang pagkamaayo sa Dios. Luyo sa tanang pagsulay, wala jud siya mapildi tungod kay anaa ang balang espiritu nga kanunay nagatabang kaniya. Mo nang iyang pulong diha sa 2 Corinto chapter 4 verse 8 to 12, nagadasig sa diha alang kanato nga iyang mga katawan, alang kanato nga iyang mga pinili. Ngayon sa maong pagsangyaw, kanunay kaming gipaantos, apan wala gahit kami mapildi sa mga nagabatok kanamo. Usahay maglibog na kami, apan wala gayud kami kawadig paglaom. Daghan ang nagtinguha sa pagpatay kanamo, apan wala kami pasagdi sa Dios. Tinuod nga gidagmalan nila kami, apan sa kaluoy sa Dios buhi paghihapon kami. Kanunay kaming nahimutang sa kakuyaw sa kamatayon sama sa nahitabo kang Jesus. Aron nga pinaagi sa among kinabuhi makita sa tanan ang kinabuhi ni Jesus. Ang among kinabuhi kanunay nga nahimutang sa kaya tungod sa among pag-alagad kay Jesus. Aron nga pinaagi niining lawas namo nga may kamatayon makita sa tanan ang kinabuhi ni Jesus. Busa tungod kay giwali namo si Kristo, mahimong patyon kami. Apan mausab kini ang pamaagi nga makaangkon kami sa kinabuhi nga walay katapusan. Muna siya igsoon, ang pagkamaayo sa Ginoo. Basta mag-uban ka nato, wala gisibisan kinsa nga makapili ka nato. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, iyang gipakita dinhi. Kung patyon man ugaling sila tungod sa pagwali sa maayong balita, mao kana ang usak ka kadaugan alang kanila, alang ka Apostol Pablo. Meaning maong hitabo igsoon
Dili ka taangay nga mabalaka, dili kita angay nga mahadlok. Kung dili magkaroon kitag kaisog, magkaroon kitag puntos sa kinabuhi ug mahimo natong maayong panig-ingnan si Apostol Pablo igsoon. Kini mga kalisdanan ug pag-antos nga atong naagian karon igsoon, mga nasinatian kan nato karon mga igsoon, lumalabay lamang kining tanan. Kay ang 2 Corinto chapter 4 verse 17 ang pulong sa Dios nagaingon, ang mga kalisdanan nga among giantos dinhi sa kalibutan dili bugat ug lumalabay lang. Ug tungod sa among mga pag-antos may nindot kaayo nga balos nga gitagana ang Dios kanamo. O kini walay katapusan ug dili kayod matupngan. Kung unsa imong nasinatian karon mga igsoon mga problema sa kinabuhi, naa ba kay mga balatian nga imong nasinatian karon? Siguro makaingon ka nga wala na kay pampalit og bugas, siguro makaingon ka nga wala ni trabaho ang akong pamilya, wala ni trabaho ang akong bana, akong mga anak nagpundo na lang sa balay, ako na lang nagtrabaho, siguro makaingon ka ana. Pero kining tanan igsoon lumalabay lamang. Sama sa among hisgutan ni Brother D nga kung si Kristo wala sa atoa, useless ang tanan. Bisan og saon natong paningkamot dinhi sa kalibutan, kung wala ang Dios, wala kitay mahimo. Apan sa diha, kung imong unahon ang Dios, imong unahon si Kristo, imong unahon ang buluhaton alang sa Ginoo, diha ka matingala igsoon nga kanang mga kasinatian sa kinabuhi makaingon ka nga normal na lang sa imuha. Kanang mga problema sa kinabuhi makaingon ka nga normal, murag dili ka apektado tungod kay nagsalig ka sa tinuod nga Dios, gamhanan nga Dios, dako nga Dios nga atong gialakaran ug nagkontrola sa tanan. Hallelujah. Igsoon, ikaw sa imong kinabuhi ug ako, ingon nga iyang mga pinili, masinatian mo unya ang kadaugan nga gikan sa Dios. Mahimo tang madaugon tungod kay si Kristo ang naghatag kanato og kadaugan. Bisan unsa nga mga problema sa imong kinabuhi, magmadaugon ka tungod na kay Kristo, tungod kay siya ang naghatag sa imong kadaugan igsoon. Ang unang Corinto chapter 15 verse 57, ang pulong sa Dios nagaingon. Ayan siya. Apan salamat sa Dios. Tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, gihatagan niya kitas ug kadaugan ni anang mga butanga. Igsoon unsa may imuhang naagian karon? Unsa may imuhang gibati karon? Unsa may kakulangon sa imong kinabuhi karon? Imuha nang malabngan. Imuha nang malampusan igsoon. Kay nga naman ang Dios ang maghatag sa imuhag kadaugan. Ang Dios ang maghatag sa imuhag kusog. Siya ang magtabang kanimo sa tanan nga pamaagi. Tungod kay si Kristo na, kung imo tan-awon nahimo kang madaugon, malampuson sa kinabuhi bisan taliwala ni mga pagsulay. Tungod kay si Kristo ang imong Dios, si Kristo ang imong gisaligan sa imong kinabuhi, si Kristo ang imong gituuhan, si Kristo ang imong gipapuyo sa imong kasing-kasing. O ang pinakanindot igsoon, ang pagdumala sa kalibutan karon, ang tanan nga kagahom dinhi sa kalibutan karon, sa langit ug sa yuta, gipailalom na sa Dios ngadto kang Kristo. Nganong gipailalom man sa Dios ngadto kang Kristo ang tanan igsoon? Kung imong tan-awon ang Ephesians chapter 1 verse 22, ang pulong sa Dios nagaingon, gipailalom sa Dios ang tanan sa gahom ni Kristo o gihimo niya siya nga pangulo sa tanan aron matabangan niya ang mga tumutuo. Usa sa rason igsoon nganong gipailalom sa Dios ang kagahom ngadto kay Kristo aron ikaw ug ako nga iyang mga katawhan, ikaw ug ako nga mga tumutuo, ikaw ug ako nga iyang pinili gikan pa sa pagsugod sa kalibutan, iyahang matabangan, dili niya mapabayaan, dili niya mapasagdan igsoon, dili niya mapakaulawan igsoon, kung dili mubarog nga lig-on, mubarog nga madaugon, mubarog nga malipayon, bisan ang kalibutan puno sa pagsulay, bisan ang kalibutan nagkagutom, bisan ang kalibutan nagkalisod, apan ikaw nga tumutuo ni Kristo, makita mo unya kung unsa ang mga kaayuhan nga pagabuhaton sa Dios sa imuhang kinabuhi. Hallelujah. Muna igsoon, magmaisog kita sa pag-ingon nga ang Dios may atong magtatabang. Ang Dios
ang magagiya kanato. Ang Dios ang magahatag kanato kusog. Kay wala nagilain nga mutabang kanato igsoon. Kay ang Hebrehanon chapter 13 verse 6 sa atong gibasa kaganina, ingon siya, busa magmaisugon kita sa pag-ingon, ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Busa dili ako mahadlok. Unsa may mahimo sa tao kanako. Igsoon sa kinabuhi sa tao karon. Kung nagasalig ka sa imong kaugalingon, kung nagasalig ka sa imong bahandi, unsa ba imong gisaligan karon, unsay anaa sa imong karon, kung mo na imong gisaligan igsoon, dili ka magmalumpuson, dili ka magmadaogon. Tungod kay kanang tanan mapakyas, ang tao mapakyas, ang bahandi mahurot, ang maayong panglawas usahay mawala. Apan ang Dios igsoon nga mo'y nagtawag sa atoa, ang Dios mo'y nagpili sa atoa, Dios nga mahigugmaon, Dios nga maamumahon, dili kabalong mo pasagad sa iyang mga katawhan. Busa igsoon, usa ka butang nga ibutang nato sa atong kasing-kasing ug hunahuna, nga dili ka angayan nga mahadlok, dili ka angayan nga magkabalaka sa bisan unsa mga kasinapian sa kinabuhi. Kay nga naman sa diha mahadlok ka, dili makapamuhat ang Dios sa imong kinabuhi. Apan diha nga magmaisugon ka sa pagtuo, pagsalig, pagbutang sa pagsalig ngadto sa Dios, mo na ang hinagiban igsoon, usa ka pamaagi punto sa kinabuhi ang Dios makapamuhat sa imong kinabuhi. Kung imong tugutan imong kinabuhi, magakahadlok sa mga pahitabo sa kalibutan, imong gitugutan sa Satanas nga makapamuhat sa imong kinabuhi. Apan igsoon, magpili ka asa ka gusto. Mahadlo ka nga makapamuhat si Satanas sa imuha, or magmaisugon ka uban sa pagsalig sa Dios nga buhi nga may nagpili kanimo, nagdala kanimo gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, magdala kanimo sa kadaugan, tinuod nga kadaugan, tinuod nga kalipay, masinatian mo unya kung unsa ang iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi igsoon. Amen? Ikaw ang modesisyon ni ana. Ang pulong sa Dios kanunay magdasig ka nato, kanunay maglipon ka nato kung unsa angayan natong buhaton, kung unsa kinsa ang atong sundon. Ang pagtanaw ba sa Dios o ay mong pagtanaw? Sama sa gi-share ni Brother T, dili ta magbase kung unsa atong nakita. Dili ta magbase kung unsa ang atong pagbati. Dili ta magbase kung unsa ang atong desisyon. Dili ta magbase kung unsa ang imong gibati para sa iya. Apan magbase ta kung unsa ang pananaw sa Dios sa imong kinabuhi. Magbase ta kung unsa ang mga plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Tungod kay kung ang basihan nato igsoon ang ato ang sariling panghunahuna, wala gyud babaw kaayo, walay kapuslanan, walay kaayuhan. Apan kung imong basihan ang mga plano sa Dios, mas nindot ang mga plano sa Dios, may kaayuhan, naa kay padulngan sa kinabuhi, naa kay kadaugan igsoon. Mura igsoon, ikaw ang magpili, mahadlo ka or magmaisugon ka sa pagsalig sa Dios. Amen? Praise God, hallelujah. O kabalo ko nga ang balaang Espiritu kanunay magtudlo ka nato, magagiya ka nato. Amen, sa tanang panahon. O mag-aampo ta sa pulong, amahan na mo nga langit nun, mapasalamaton kami ninyo matahong nga kagabion. Salamat sa kagayunan nga magihatag ka namo sa pagtuon sa pulong, o salamat God nga kadto mahimo na mong gabayan sa mong pagpangalagad hangtod sa mong pagbalik. O salamat Aba nga ikaw kanunay magadasig ka namo ang imong grasya, maghatag ka namo maisugon nga kasing-kasing, malahutayon, masaligon nga kanimo. O salamat Amahan,
ang kahadlok imo nang hinay-hinayon og tanggal sa matag usa namo kasing-kasing kunhauna. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen og amen. Praise the Lord. Og magapadayon tayo son ato ta sa ato ang communion. Isa atong ready, ibayon nato ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios. Og iya kini pikas-pikas og iya gihatag sa mga tinunan ug mingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga mo'y nag-antos nagsakripisyo alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo Ginoo. Salamat Lord kini nga tinapay nga nagsimbolo sa imong lawas nga mo'y nag-antos alang kanamo. That by your stripes we have been healed. Salamat Lord sa kaayuhan. More than 2,000 years ago imo nang gibayaran dito sa cross. Imo nang giantosan ang tanan aron sa pagsiguro nga kami magkaroon og kaayuhan pinaagi sa imong mga labod, pinaagi sa imong gibuhat. Salamat Lord Jesus, nagaingon ka sa imong pulong in 1 John nga kung unsa ka karon mausab kami. Nagpuyo ka sa langit karon Lord Jesus nga malipayon mausab kami. Nagpuyo ka nga walay balatian among ginadeklara dinis kalibutan nga mausab kami magpuyo nga walay balatian malipayon kay ikaw malipayon man adda anaa sa kadagaya tungod kay imong kinabuhi madagayaon. Og salamat Lord Jesus ni anang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Let us eat the bread. It symbolizes the body of Christ. Praise the Lord. Kung ibayon na to ang kupa. Sa mga gabi, nga gibudihan si Jesus mikuha sa kupa og nagpasalamat sa Dios og iya kini gihatag sa mga tinunan mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo. May nagdala sa bag-o nga kubaynante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyo gibatala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat sa kahigayunan imong gihatag kanamo sa pag-celebrate sa imong lawas ug dugo. Tungod kay Lord naa diha ang tanan, ang kaayuhan, ang mga panalangin, opportunities sa imong mga katawhan. Tungod kay Lord Jesus, more than 2,000 years ago, imong gibuhat ang tanan, ang pagpakamatay, pag-antos, ug ang imong dugo, imong ulat dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa among mga sala. Tungod kay nasayod ka Lord Jesus nga dili na mo kaya nga makinabuhi din sa kalibutan nga walay buling kunot ug mansa. Tungod kay walay buling kunot ug mansa lang ang makasulod sa gingharian sa langit. Apan tungod sa imong dugo, kami imong gihimong angayan, imong gihimong walay buling kunot ug mansa ug gihimo minimo ang hayan nga makasulod diha sa gingharian sa langit. Salamat Lord Jesus, even sa imong dugo na diha nagadagayday ang kaayuhan ug mga panalangin sa mga katawan. That's why karong gabi na among ginadeklara sa among kinabuhi nga kanha nga makaayuhan, kanha nga mga panalangin amo nang masinatian magamanifesto na sa matag usa namo kinabuhi Lord Jesus. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Salamat Amahan sa kahigayunan. Salamat karong gabi una ikaw nakikuban kanamo. Salamat sa imong mga pulong nga imong gipadayagan sa among taliwala. O salamat Amahan nga kanunay kang nagalig-on sa matag usa, nagadasig sa matag usa, even sa mga kasinatian sa kalibutan karon, mga giyera nagakahitabo, bisan unsa mga kasinatian nagakahitabo sa kalibutan. But Lord, ang imong pulong kanunay nagadasig kanamo, nagalig-on kanamo nga magpabilin kami diha sa pagsalig ug magmaisugon kami diha sa pagsalig sa imong mga saad nga kanamo Aba. O salamat Aba sa mga katawhan, especially ang pamilya sa inyo Covenant in Christ, uban sa pagdumala ni Pastor ni Rod Kiatson, uban kay Yani, kay Kakay, sila Brother Dexter, si Mimay, salamat sa pagpanalangin kanila, paglid-on kanila, pagkiya kanila, pagtabang, pag-provide sa pagkinahanglan sa tanang ang mga clients, Lord, opportunities, Lord, breakthrough sa mga kinabuhi ilang masinatin uban sa tibok pamilya sa inyo Covenant in Christ, ito sa Ingan family, sa tanang music team, sa children's ministry, Father, salamat kino sa pagpanalangin. Even Father, salamat kay Brother Chris, kay Sister Yvette, Lord, uban sa iyahang Mother God, nga
mibalik na diha kanimo. Salamat Lord, ang kalipay imong ibubo sa kasing-kasing tungod kay nasayod kami God. Ang kamatayon mo ikadaugan alang kanamo nga maimong mga magtotoo, alang kanamo nga imong mga katawhan, imong mga pinili. Ug salamat Amahan, uban kining pamilya nga mag-trust sa ako, sa akong mga anak, sa akong mga igsuon, sa akong mga bayaw, sa akong mga pag-umangkon, sa ugangan. Salamat Ginoo sa paglig-on kanila, pagpanalangin kanila. Salamat sa imong grasya, pabor, may mag-ahari sila makasing-kasing panahon, Father. Salamat Father, even Lord we pray ang nasod sa Israel Father. Lord, Your will be done, Lord, para sa ilang kinabuhi. Your will be done, Lord, para sa imong nasod, Father. Salamat God, even Lord, ang nasa sa Pilipinas, ang ginaduol liya kanimo, uban sa mong presidente, nga ang kaluwasan ug ang pagkamatarong may mag-ahari sila makasing-kasing unahuna sa mga kaigsuonan, sa mga frontliners ka magalig-on kanila. O God, kining coronavirus amo kining ginagapos in the mighty name of Jesus. O salamat Ginoo, ikaw pataliwala ni ining tanan God. Tungod kay Lord, ikaw lang man nasayod ni ining tanan. Ug salamat God, ikaw pamuhat sa tanan, Lord, sa mga katawhan Father. Salamat God sa tanang butang, even Lord, ang place sa New Covenant in Christ, Lord, kanunay kami nagapangandoy ni Ana God, amo kani ginadeklara Ginoo, amo gina-claim God, nga one day Lord, sa imong grasya God, amo ginang ma-enjoy og kana nga place Lord, mabilong sa New Covenant in Christ. Salamat God, pagpanalangin uban sa tag-iya ni anang lugar, ikaw magapanalangin kanila sa tanan nga mga trabaho nila God, uban kay pastor ni. Salamat Ginoo sa pagpakig-uban kanila, pagpanalangin God. Salamat sa tanang butang Lord, nga magibuhat sa mong kinabuhi even this place, sa mga kaubanan sa trabaho God. Salamat Ginoo sa imong paglig-on, paglipay God sa mga katawhan. Salamat sa pagpanalangin Father, more opportunities Lord, connection God, imong ipaabot sa matag usa kanamo Ginoo Lord. Gabalami God, kung wala ka sa mong kinabuhi, wala gid may mahimo. O karon, ang Dios mismo, gatong amahan ug kang Ginoong Hesukristo, mo'y magagiya kaninyo, ang Dios maghimo kaninyo nga mag-uswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. O sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Dios. Ug ang Dios paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya kaya mo hawid kanato gikan sa pagkahulog o kaya nga modala kanato nga walay hugaw o walay salha diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang apaw-apaw nga kalipay kaniya o walay nailaing Dios og manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan igsoon og hangtod sa sunod higayon, especially og mga adlaw ang atong church gathering alas 9:30 sa bundag. Bye bye. God bless.